Dunay daghang matang sa kasayuran. Dunay kasayurang pinadaylang, dahil ra kay mahibawan. Dunay say kasayurang gitaguan, ginumluman, ang ayang kuykuyon sa katawan. Mauna ni ang Kasayurang Kinuykoyan. Dunay mga negosyante din sa Subo tungod sa kadako na sa ilang negosyo, tungod sa ilang ginansya nga nagbuntaog na pag-ayo. Kinahanglan nga dunay puwersa sa gobyerno nga manalipod sa ilang interes gikan sa ilang mga atraso. Muna nga kasagaran sa mga negosyante din sa tuwa, labi na dunay pagkabadlungon ang mga negosyo nila. Mudangup gyud sa mga police units sa dakbayan o sa probinsya, aron nga dunay makatanaw sa mga buildings, sa ilang mga estruktura, dili sila mahilabtan sa ilang mga kompetensya, dili sila masabotahe ang panginabuhi nila. Usano ka negosyante nga tag-iya og barko, iilaning hambugiro kay dinis ato sa Subo, hilabihan ka kampante, maglakaw-lakaw ni siya nga labihan ka gwardyado, kay usano ka police unit dinis sa Subo, na siyang payroll, iyang sweldado. Gikas labing dagko nga mga opisyal ngadto sa kinaubsan nga membro, ining maong police unit nagdawat niya og benepisyo. Og busa ang iyang mga negosyo labihan ka gwardyado. De gyud kuno buwagan ining maong PNP unit dinis sa Subo. Muna nga usahay makita ni siya nga maglakaw-lakaw sa aton dakbayan, daghan kaayong mga escorts, usay mga uniformado, usay mag-sibilyan. Pulos ni mga sakop ining police unit nga iyang gisulduhan. Anha magtungkao diha sa iyang mga buhatan. Murag ang iya na lang negosyo mo ilang gibantayan. Mas dako man nila makuha kaysa ilang suhulan gikan sa atong kagamhanan. Kagrabe no, sa gihimo sa pipila ka mga negosyante dinhi sa tuwa. Gi-prostitute na nila ang atong burokrasya. Gihatagan lang nila, giwitkan lang nila og kwarta. Nya sila na murag mo employer sa kapulisan ta. Ang nakapait ini kung magka-enkwentro sila. Kay doon na sa kuno ilaing kompanya sa barko gihapon ni nga iyang kompetensya, lain sad kuno nga police unit ang gi silduhan niya. Kada sa kuno dunay alarma, kini sad nga police unit mo adto dayon sa ilang kompanya. Mo susi dayon doon sa problema. Sus, kung nagkasungi ning duha ka kompanya sa barko, duha ka police units ang magka-enkwentro, kakuyaw magkadugo ta dinhi sa dakbayan sa Subo tungod ining ilang pagkahambugiro. Imbis mo hire og lehitimo nga mga gwardya, uniformado yung mga kapolisan ang himuong seguridad sa ilang mga kompanya. Pagkamapilabilabihon naman sa ning mga negosyantiha. Mura og para nila basta maabot sa ilang kwarta, way magbuot. Kung saan nila pagmaniobra, hasta ang atong kapulisan giapil na silang salida